Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang nagponsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan ni ining panahuna, nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mao'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao maos usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug mosudya sa mga tao niining panahuna, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon ug mosudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot o duha ka babae, ang usa asawa, ang usa ulipon. Ang kasabot ani si Sarah, asawa ni Abraham. Niya si Agar, ulipon man to ni Sarah, si Agar. Niya si Sarah, nahutdan sa iyang paglaom nga makaanak pa siya. Siguro mga edad niya to, mga 90 na. Niya si Abraham, mga 97 or 96. Kinsa pa may mo anak, ana? No. Mauto nga niingon si Sarah, Abraham, murag wa na gyoy timailhan nga manganak pa ko. Ang timailhan nga matuman ang saad sa Ginoo nga makabaton tag anak, dili na pinaagi og natural ako. Pwede man na nga naa kay paanakan nga babae sa akong pagtugot, unya kun mamabdos ato nang anak. Legal man na sa ila, basta mutugot ang asawa ba. Nya motoy ilang i-adapt. Siya, sige, sulay o pamabdos ning akong ulipon, si Agar, si Abraham, ning tuman lang po. Kay batanon man sa tos Agar, mga siguro, napatos mga 20 o 30 ang edad. Niya, iyang asawa, 90 na goy edad eh. Mas nindotong 30. So, wag yun mo reklamo si, kuan? Si Abraham. Ana, mabdos da yun si Sarah, o si Agar. Aningon din si Sarah, mauna ni ang sign. Kay guwap ani pamabdosas Ginoo, pasabot, manganak kita. Nya kay namabdos man, mauna ni ang sign. Uy, pagkatao na sa, pagkamabdos na ni Agar, wa na, nagkagubot na. Nasuko na si Sarah kay si Agar. Proud naman kayo. Muingon na mas Agar, ako gi-bless sa Ginoo, ikaw gi-curse dahil kas Ginoo di ay wa kay ayong pagkaasawa. O, naglagot si Sarah, bugnoo naman niya si Agar. Ingon na sa Abraham, ikaw gi-nakaingon ani nga nung imong gipamabdusan. Ingon sa Abraham, igo ra kong nituman sa imong sugo. Niya, karon maglagot na kayo. Sa gara na kayo sa tanang animal. Dako, gara na kayo. Isa ingos Abraham, papawa ah. Imo ko ng ulipon. Na, mo ito nagkagubot yun sila. Ingon da yung Ginoo, ingnarago na si Sarah Abraham nga, paghuwat. Kaya nga kung gisaad matuma na, ay mo pagbuot-buot.
kani bitang ato bitang pamaagi karon kana bang na ini patambag na ko pader sige magin mig simba nagtamod magin mis Ginoo mo man gin mi kabaton og anak pader mo abil na lang mi anang kanang in vitro sana fertilization kana bang anha sa kuan ba anha sa test tube nya i ang katong fertilize i-inject sa ibutang sa tiyan sa taguangkan sa babae aron mautoy yang ipanganak kay di man gud pwede og kuan natural kay natingali depikto ang kuan usa nila nya mo tong niingon ko nganong inyo mangyong ipamugos nganong mamugos mangyon mo isa og ma tao pa di pagbuot na Ginoo na ko dili oy ang pagbuot Ginoo paghuwat nya mga matay mo nga way kuan way anak aw ang Ginoo mo say gabuot ana mas tabsige lang yun mong kumbati hangtod kaya pa ana good mao to nga si Abraham ni sunod Dios Ginoo ah, nakaanak yun sila Sarah 100 years old si Abraham natao si Isaac so murag maguwang og mga duha hapit mo duha ka tuig ang si Katos Ismael na sila anak si Isaac karon kay magduwa-duwa man si Ismael og si Isaac ingaw na sad si Sarah na di ko gustong naanay masunod si imong katigayunan kanang anak ni Musa ulipon na oh na sana ipapahawa na sana gubot lagi gubot mo na ningon si kanang San Pablo duha ka klase ang kaliwatan na ay kaliwat sa ulipon na asay kaliwat sa gawas nun. Kisa may kaliwat sa gawas nun, matod pa niya, kadtong nagtuo ni Jesus na gilansang sa cross dito sa Jerusalem. Kinsa may ulipon, kadtong nagtuo sa balaod nga gihatag dito sa bukid sa Sinai, kanang Ten Commandments. Kinsa tong nituo ni Kristo, gawas nun. Kinsa tong gasunod sa balaod, ulipon. Muna na ron ang gadagan. Pag-abot na ni Kristo, iyang gihisgutan din sa itong ebanghelyo ang unsay tinuod yun na makapaulipon nato. Ug unsa man na ang kadautan, ang evil, ang satanas, muna'y makapaulipon nato. Nya unsa man nga kuan kaning timaan nga kita na ulipon kun magsigi tag pangayo og signs kana bang mga timailhan mao man toy gihimo ni Sarah audi natao ang ulipon nga kaliwatan kay nangayo man siya sign wa man siya mulaom wa man siya mutuo sa saad sa Ginoo naghimo gid siya iya na bitay usahay katong dai kausag ampo ko na ampo gyud padir ampo iko nga kanang sana maka kita kog bana ako sige ampo ante ka makita kag bana og tuod man pag ingon niya inig birthday nako og naay mo text nako nga ulitaw mao na ang posible nakong mabana hatag nas Ginoo sus pag birthday niya namang gini-text wana laom na kasi nanguyab pag yun ah sugot na yun sugot na yun ana ah kwan na siya kanang close yun ba sus nabuntis man siya pagkabuntis nawa wan amo text din amakitan ingon din siya na ako pagka problema nagmaayo Father ngano man nga naingon ani man nga sign man datong gihatag sa Ginoo ngano man nga naingon ani man ang gisangkuan nako buangon ka ngano man san nga nito man kaato nga ang yawa gamhanan man sana makahimo man sana siya nahibaw mo na siya sa atong longing ug mangayo kag sign ang yawa mo imuhatag aron magyawa-yawa dayon mo ana unay kuyaw kayo. Adiya sa tuingon ako, Padir,
gagmay pa akong mga anak, di biagit ako gusto nga mo abroad pa der. Anak siya ba? Kay gagmay pagutaon akong mga anak, property yung lisura na mo pa der. Unsa kay among ipakaon, ipa-educate sa mga anak, musuhay lang yung kung apply o kanang working visa pa der. O makapasar ganit ko, sign na siya, nagitugot sa Ginoo nga mo abroad ko, pastilan, wag isabit, pasar gidayon siya. Pasar. O di, abroad na. Pag abroad, ang banang nahibilin, nangabit-bitaw. Purti ginilang awaya to the point nga nagbuwag yun. Karong gipailan, ginyag divorce. Oh, ang sabi na? Oh, na, bantay-bantay. Kay Ingos Kristo, maulipon yun mo, basta sige mo pangitaan ng sign. Ako, pag pari na ako, ngayon, biasa takog sign ato. Akong unang sign, basta buwagan ko sa kong uyab, magpari yun ko, kay katapusan na lang gining uyab. Wa man, madayon tong duha ka, uyab nga, magminyo ta ko, katapusan na lang gining uyab, buwagan kay ko, anib, pari na yun ko, suswa mangin hinoon ko buwagin. Perti naman hinoon among suura. Uy, wa yun. Ang akong gibuhat, dili sign. Kung dili, discernment. Pag-ampo, pagpangayo sa Ginoo og lamdag, asa dapita ang iyang kabubuton. O sa katuig na kung pamalandong kuyog sa pipila ka mga pari o obispo nga spiritual directors, mugaid nako sa pagpamalandong, maotoy akong gisunod. Hastang akong uyab ni sunod sa dato. Dili ang sign. Kung dili, pamalandong. Ugon sa may pamalandungan nato nga tinuod nga kabubuton sa Ginoo, matod pa ni Kristo diristong ebanghelyo, sudyaan unya mo sa rayna sa habagatan kay mibaktas yag katunga sa kalibutan aron pagpamit pagpamati ni Solomon sa pulong ni Solomon. Dinhi do na pay labaw ni Solomon nga naay pulong. Pulong ba? So ang pulong sa Ginoo maunay atong guide. Muhimo ganitag desisyon nga wa sa pulong sa Ginoo, wa maigo sa pulong sa Ginoo, dili na sakto nga desisyon. Pananglitan, pubri kay mo. Pubri kay ba? Lisod kayo. Pre ato akong ni abroad. Unsa may pulong sa Ginoo para sa mga pubri? Unsa may pulong sa Ginoo? Bulahan kamong mga kabos. Kay inyo ang gingharian sa langit. Nganong gusto pa man kang makakwarta, nga bulahan naman ka? Di ba? Palit talag slat. Kadaghang mga pobre nga nipalit na to ninhig slat, naapay tricycle driver, naapay habal-habal driver, naapagani mga masahistang mga buta, na malit din eh. Kay nga naman, para nila, bulahan sila. Naamagani mga bata nga di na muduwag computer, kay aron lang mupalit og slot, magsigim gi nagsimba dining uban. Nga naman, bulahan, bulahan ang kabos. Hangtod good December 21 gikan sa August 19, 2019, hangtod December 2021 katong gi-report nako gahapon. Pila na may cash receipts nato dinhi kwartang nisod sa atong parokya. Niabot nag 130 million kapin. Yun lang nga na. Niya, kakinahanglan gidetag mga dato. Kisang dato amuhata ka ng 130 million din sa ato. Kanang hinay-hinay, palit slat, hugs, kulikta, donate dito inig sakramento, pabunyag, hatag si kwinta, 150. Atong itigom-tigom, sige yung hinatagay. Ahang to, natigom yun. Nagtuman man ta. Sa sugo sa Ginoo nga simba, ampo, ako sad wali sad ana sangyaw nga natay panginahanglan, hangtod karon napatay daghang slat nga baligya ana god nya mo palit man sad. Sige palit, bulahan kamong mga kabos diha dapita. Nay usa ka pari nga nangayo nato din higtabang tungod sa iyang panginahanglan sa iyang pag-eskwela. Akong gitabangan, hurot gyud og bayad ang iyang tuition din eh. Foreigner man ni siya. Pertin niyang pasalamat.
naghimo siyang suwat, Father, ipadangat sa imong parishioners nga portigin akong pasalamat. Nga nangutana siya nako, nga nung generous mga ika, Father, nako, kay nahigug maman ko sa kakabos, Father. Siya, I cannot understand. Unsa man, usap sabot ni mo, anak. Nako, kita ba yung pari, basta magmisa ta, nabiyagin tayo kulikta. Nga portigin akong daghan nagkulikta sa akong misa. Unya kay gusto man kong mahimong kabos, akong ishare mo nang yano kay kung mubayad sa imong tuition. Kaya nga naman, waman ko magbalyo sa akong kaugalingon o kwarta. Karon kay tingali, mas daghan kag kwarta kay kanako. Kay sige man kang misa. Nga ako, akong stipend, ako naman nang ihatag balik nga risk community. Wajo ko'y ako. Ug maunang, kamao ko bang hatag. Kay nahigugma man ko sa kakabos. Maunay timaan, nga plano ni si Ginoo, dili ni sign pagtuman. Ano na siya? Kaning atong slot din eh. Palit sa ko. Di sa ko palkansi. Ano hindi ay? Kamura day gustong malangit. Gahapon, gamay ra taghalin. 56 ka slots ra sa DOPS. Pero abot naman sa 8,181 ang atong halin sa total halin. Yeah, sa atong MMTL, nahalina na tag 1,628. Gamay na lay kuwang. Pakpaka na ito ng mga taong namalit. Congratulations. Tuman, sugo sa Ginoo. Ayaw tuo anang mga pulo nga makapaulipo na ito. Napayuban mo ingon ang sign, Father, nga pag kuang ginis Ginoo, basta ang akong bana makitaan gali nako nga muuli nga hubog pasabot divorce na ana uni uli magid ang bana hubog a divorce dayon apply dayong divorce tinuod ka na niya inig divorce niya na divorce sa kwan civil wa man mo apply og kaning kwan declaration of nullity sa dinhi sa simbahan. Karon kita siya kuno sa iyang right person, pero nagpuyo-puyo na sila. Wa na sila'y kasal. Niya, unsa na? Sala, dili. Parting sala, ah. Mutana siya na ko, asa man mo apply? Diri, pila may magasto, anak pa dir. Kani, sus, daku, ah. Anak ako, ah. Ka-apply may kaantong civil court, diri na ba noon? Hasulan ako no siya. Musabot lang mo niya kuno Ginoo nila. Nila. Ana, oh, di mo sabot ang Ginoo eh. Maulipon ta sa sala, ibanlod ta sa imperno. Muna, aron dili ta maulipon, ayaw pangita o signs. Unsa may pangitaon na to, ang pulong sa Ginoo, aron atong tumanon. Sa imo karong kahimtang, huna-huna ah, unsay pulong sa Ginoo nga angay ni mong tumanon, dili kay mangayog milagro. Hangtod na lang noon, maulipon ta. Karon daghan makayang naulipon, pananglitan ka ng masakiton. Niya, maingon din, adto dito, anang lugara, kay na birhin ditong nihilak. Ana, igabuti mo nga tos birhin nga nihilak, hikap-hikap dayon ka, pagpa-check up ni mo's doktor, wa na ka, negative na imong cancer. Ang samay mahitabo ni mo, ma-attach ka katong imahin sa birhin nga nihilak. Di ba? Adto na ka dito. Ang tanan nga imahin sa birhin, bisag ka na pang dihang naiparukya nga naibirhin, di na nanimutag doon kay katog yung birhina nga nihilak. Di ba? Niya, unsa man na? Evil. That is evil. Nganong di man ka mutuo nga ang birhin present, bisan diha mismo sa imong balay, ang gahom sa birhin na adiha. Katog yung imong hikapon. Ano? Katugi mong adtuon, aron adtugi dito ang gahom sa Ginoo. Gitawag ng fanaticism. Fanatic na ka ba? Kana na lang yun. Basiga tuo mong ang kamotrag yung padresyano mo ay mupandong ninyo, aron mo maayo sa inyong sakit or matuman ang inyong pangandoy. Ngano mo din ang kamot sa ubang pare, Father Arnel, kaniya itong ato dinhing assistant, o kanang tanang mga pare, wa din na'y gahom ilang kamot, nga anointed man na sa Ginoo. Ah, na fanatic na kang padresyano.
Pero mas maisan mo, maarisan mo, basta mo palit mo sa lahat na okay raman sa nasiya. Pero ayaw pagtuo nga si Padre Siano, ragin mo ay agianas grasya. Nga mo giusahay nga basta ang pari gani, healing mas, niya kaning pari amoy mag-healing mas, basta ng simbahan hapit, dili magi ang tao kay portig yung punoa. Pero naagani pari nga lain, mag-healing mas ta, lima ragyod kabuk mo anha. Nga naman, dada, wanay gahom ng pari amoy. Nalimot ta na ang misa, ang pulong sa Ginoo nga gi-celebrate, gamhana na og maunay tinuod nga presensya sa Ginoo, dili nang healing sa atong lawas, kay kani atong lawas mamatay ra ni. Ang importante matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, paghinulsol mo sa inyo mga sala, sudyaan unya mo sa taga Ninibe nga naghinulsol sa ilang mga sala pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo diha ni propeta Hunas. Ni abayay labaw pa kang Hunas dinhi. Naghinulsol ba mo sa inyong sala o magsigi lamog pangayog healing sa inyong lawas pero wag yung healing sa inyong kalag. Ang paghinulsol mo importante, dili ang kayuhan sa sakit. Mas may magig masakita aron makahinulsol. San Roque na nasanto sa iyang sakit. Saint Therese of the Child Jesus, nasanta sa iyang sakit. Og daghan pang mga santos, Saint Francis of Assisi, Padre Pio, naghatagan tog stigmata, mauto ilang namatyan ang ilang sakit. Ana, grasya na ang sakit. Kay makapahinulsol na nato. Muna, nanagani kay cancer nga stage 2, ing nang Ginoo, Lord, pwede ragyog ma stage 4. Ang importante, kining akong pagdumot sa akong isig katao, mawagtang naunta ni. Kining akong pagdumot sa kanhi kabit sa akong bana na di jud kumutagad, ako naunta ni mawagtang. Kining akong pagkahimalikas, kining akong pagkasugarol, kining akong pagkapalahubog, mawagtang unta ni. Dili lang ang kaayuhan o kaha ang kwarta ray akong sigihag tanaw nga maoy grasya. Ang dakong grasya maugyod ang paghinulsol sa sala. Sige, lingian na imong tupad kay basig na katuog na na diha. Mangutan na, maghinulsol na ta. Na, ing na niya. Sige lang tag pangwarta niya ang kanang kwarta, ipalit ng slat. Di ba? Gahapon na inihatag na to 15 kasako nga gisudlan og tag 5 kilo packed rice. Atong pagpakan. Sos. Ato. Huwag ito mahinugon siyang kwarta. Niya human, gisundan dayon na sa inisap nihatag diha o 20 ka boxes sa noodles na mga 1,400 ang packs na gagmay. O, pagpangzad. Hatag pa mo, aron wagtang na inyong sala. Nindog na tayo.